Mukabat sa 85 ka individual ang na-hire o qualified para sa final interview og 5 ang na-hire on the spot sa gipahigayon nga job fair sa nakalabay nga Agosto 30 nga diha kini gipahigayon sa Osami City Gymnasium subay usab sa pagsaulog sa Linggo ng Kabataan. Ang 5 nga na-hire on the spot, una si Eileen May Cabillo sa Bryant Milling Corporation, ikaduha si Jenny Albero Service Crew sa Jollibee Corporation, laing 3 nga na-hire si Jonathan Dayundon, Valentino Hangalay, Errol Marter nga na-hire ni sila sa Bryant Milling Corporation isip truckman. Nasairan nga dunay 14 ka mga local employer ning dakbayan sa Osamis ang mito nga atol sa maong kalihukan. Nagpasalamat si SK Federated President John Pel Duhay lungsod sa tanan una sa labang makagagahom nga nahimong nagbalampuson ang job fair ug ang drama contest nga gipahigayon sa samang adlaw. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danhag sa Dakbayan.